So sa ka Mayang adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa sakawit. Ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Raven. Sa di pa nakusugnan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. I was born to love you. and Drama presents Handumanan So sa ka Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga nagtago sa address sa Cebu City. Ang katuwang tatampo nagdasangan nga Raven. Recorded by X Thunder Gaming. Unsa may plano ni Monak? Nga nanira naman ka ang kumpanya nga imong gitrabahoan. Mga plan lang kuslain mo. Ay, pastilan, kaanong kon. Maayo unta to imong kita didto da. Igo gid unta to makatigom-tigom ka para sa imong future. Para kung magkapamilya na unya ka pohon. Ay, kalayo pa na mo eh. Oo. Pamgani ko'y uyab. Ay, pangita na. Bangaa, baya ni mo eh. Wa magkamaliwat na ako sa batanon pa ko. Nakadaghan akong uyab. Aw, bisag hangtod karon. Aw, kung na'y magpabuang-buang na, asa ko mo balibad. Mama, uy. Oh, so may problema, ana, nga biyuda man ko. Oh, lagi. Di na lang kumusupa. Kinibaw na ko. Nga di giga papildi. Congratulations. You're hired. Thank you, sir. Welcome sa company, bay, Raven. Salamat kayo sa pagpasudi mo na ko, bay. Ay, nirefer ako, bay. Ikaw mo yung nakapa-sold sa imong kaugalingon. Good morning. Oh, Pa. Uy, bay, Raven. Uy, ha? daan plagi ko. Ingon anak po ang mga mata sa mga kauban din sa una. Sa ilang pagkakita ni Jonah primero. Pero pagkaibaw nila sa batasan, nausab ang ilang tanaw piatras. Ha? Nga naman? Strikta kayo na. Oh. Ha? Mo siguro nga wa na makauyab. Basin og di lang gid nga type ang mga nanguyab niya. Ang baka. O ikaw. Kung ganahan ka niya. O, soy. O, jotoy na ko, ma. Ay, pagdaaning kapi, oh. Salamat, ma. Oh, ma. Pwede doon ng nani mo? Ha? Uy, ano man? Kagrabe na gud mo mo inom og kape. Ay, di, ma. Naalangon ta ko'y kauban ba nga gusto na akong patilawon sa imong kape. Sige. Paabuta ka diyot kay magtimpla ko. Ha? Ako ni? Yes, para nimo. Nga naman. Gusto lang kong patilawon ti ka sa lami ang kape sa akong mama. Sige. Thank you. You're welcome. Yes, iya gidawat. Yes? Ha? May toyo pa ka? Or ba sinuglain sa dimong toyo maong naghatag-hatag ka na ko aning kape? Ha? Pariha raman di ka subang mga lalaki nga dagan kig paagi. Makuha lang ang gusto. Bisag unsa na live. Okay. Sige. Ganahan ko nimo. Oh. Diretsohon na lang tika. Yes, giganahan ko nimo. Og, na-curious lang pud ko. Gusto ko nga makailag nimo, Jonah. O gusto ko nga magkauyab ta. Agad-agad? Oh. Ana ramang ginapaduong ba? Maong, diretsohon na lang taka. Kan mao na. Sige. Uyab na ta. Oh, ha? Recorded by X Thunder Gaming.
sugot. Mao gani ma. Pero mas maay sa noon mo eh. Ako yung kape mo'y nakaingon anak. Mo kinahanglan gyud. Ngay palaila na nimo nako ng bayhana, ha? Hello, tita. Ay, tita, good in town, uy. Pagmama na nako, uy. Pagkagwapa man din ng bataa, uy. Gwapo o gwapa siguro kagidikanan, no? Asa man ka naliwat, day? Liwat ko sa akong papa. Uy, mao ba? Pagkaswerte ko dais imong mama. Oo, pero wala naman si mama. Biyudo naman ang akong papa, ma. Nahibaw kong kiwawan pa kamo tawag na ako og mama karon. Pero sige lang, maanad raw niya kaana. Unya, kumusta man ka nga naila-ila ni mos mama? Ginkulbaan ko pagsukod. Pero nawa raman sad ko noon. Kay gaan naman sa kayo yung kastorya imong mama. Buotan sa kaayo siya, no? Ingon anak gina siya. O pinangga kay ko niya. Og sure ko nga ang gaon sa kaniya. Ako na sa dunya ay ni ang mo'y kulbaan. Kung ipaila-ila na ko nimo sa imong papa. Relax lang. Tanong kulbaan mo ka. Kuan sir? Sa sir boy. Papa, magpapa na ako. May maana na kang tawag o papa na ko. Kay magpapa naman niya ka na ako pohon. Diba, Juna, anak? Opa. Jonah, mahal. Panahon naman siguro para musitol down ta. Ha? Unsay pwede may pasabot, mahal? Mahal. Magminyo na ta. Wow! Nag-effort pa mang dugag sing-sing, uy. Kay mo may deserve ni mo. Will you marry me, mahal? Bisag wa pa'y sing-sing, mahal. Magpakasal ko nimo. Yes! Mahal, ay kalimot sa pagpahibaw ni Papa ni mo ha? Nga mag-istorya ta about sa atong kasal. Kitang upat ni Mama. Ako man na, mahal. Excited naman gani kaayo to. Oo ba? Si mama ni mo na ibaw na? Oo, naibaw na to siya. Og labaw to, excited sa umabot na tong kasal. Og excited sad kaayo ko kay finally magkaila na gyud ang atong mga ginikanan. Og sure gid ko nga magkasinabot silang duha. Pableo? Merle. Uy, ma? Managkaila day mo? Anak, o sa siya sa akong mga nauyab sa una. Uy, Mauna. Okay, naghan ka bang kaing uyab god? Gidungan ang pili mong pila ka buok lalaki. oh, Sabtag ako, ikaw ra ang naging usaran akong ex-girlfriend. Siri mong gipasabot pa nga. In love kayo ka sa una? Sawa pa mo magkaila ni mama? Oo, anak. Pero gibinuangan ako niya. Sa ba di ay nako nga gwapa kay ko sa una? Mong daghan og nakagusto nako. Og anugon man sad kung dili ka nako sugton. Wa, pag hindi ka mausap. Juna, anak, tara. Mamauli na ta. Pero pa, wa pa ta magkastoryabahin sa kasal. Huwag kasal kami mo. Pagbuwag mo. Pa! Wala ko kay bawgon si Angay na tubuhaton. Diligid masugod si Papa nga makasal ta. Kiwaan ako na sa isalig ni mo. Basta rin ako nagliwat kasi mong mama. mo sa isulti ni Mama. Di na sa musugot nga magpadayon na tong relasyon. Unsaon ba din nato? Kung okay ra nimo, ipospon lang una nato ang atong kasal. Hatagan nato unag panahon ng atong mga ginikanan nga makahuna-huna sila.
kita, no? Tulo ka buwan na tang ingon, ani. Nga nagtago-tago ta kay mahadlok ta nga makitaan sa itong mga ginikanan. Mao. Og, di nira sa gita mag-date sa parkit kay may baka man tang wisi bisag kinsa nila nga mo ani din eh. Oh. Ay, Si Papa, nanawag. Ay, kadit sa... Hello, Pa? Sige, Pa. Okay ra. Sige, Pa. Bye. nga naman ko to? Papason ko ni Papa. Ha? May importante ko na siyang tuyo. Iyarang i-text ko asa siya. Oh, uy. Si Mama nag-text sad. Ha? Oh, nanguta nag-asa ko. Sige. Pakikitayo na si Papa ni mo, ha? Kaya ako sa ning tawagan si Mama. Apasa ko diri sa mall, dong. Sige ma, anaon ka, karon dayon. Bye. Magdali ko kay basin og nangumpra to si Mama. Og nabugatan siya mga da. Raven, Juna? Oh, ma? Oh, anong nag-uban mo sa papa ni Juna? mausad ako pangutanan nila. Diligyo ko nila to bagon. Ako rin mo tubag, Dong Raven. Juna. Nagbalik namin ni Merly. Unsa? Unsa? Mauna. Sa diyang nagkita mi kay hisgutan ang bahay ninyo. Na realize na mahilo na mo nga mahal pala mo ang usa-usa. Uy, di na pwede, uy. Naibaw mo nga minyuunon mi sa imong anak. Pagbuwag mo. O di na pwede, oy. Ha? Nagpagkasal mi sa huwis. Usa? Usa nakasala mo sa huwis? Pasaylo ako, dong. Tagi na lang mininyog chance. Ang mga tiguang labitaw mi. Uy, Gamay na lang among nahabiling oras dinis kalibutan. ma, Hatagi na lang ni og chance nga magmalipayon. selfish ka, ma. Imo rin yung kaugaling mong kalipay imong ginahuna. Mga wa mo'y ayo. Way ayo yung pagkaginikanan. Mahal. Wala na kita chance. Mahal, kung sila wa magpapugong sa ilang gugma, kita sad. Unsay, Mahal, paminaw. Kung musugot ka, kalimta na nato sila hangtod sa hangtod. Di ta maguna-una nila o magtaban ta. Magpalayo ta nila. oo, mahal. Mauban ko din mo. Magpalayo ta. I never really understood all my life. I never let Gidawat na lang yun namo ni Juna nga wa na milain pang kasaligan. Kundi ang usag-usara yun namo. O karon malipayon ug malinaw na ang among kinabuhi ug may umaabot naming anak. Dini na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong kaagi. More power, Amen. I was born. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka may higalang kaagi ni Raven nga nagtago sa address sa Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagalahan. I was born to love you. I was born. Ang mong kaagi gibahatan na duha sa radyo ni Carol Marihikain ug kubus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusab mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. Ubaga, ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, takang salamat sa inyong
pagpaminaw. Born to be